Ang kasakit ni Maria nahitabo tungod kay iya manggi puy-an ang kinabuhi nga masinugtanon sa Ginoo. Si Jesus pod gidescribe sa atong unang pagbasa nga bisan Ginoo siya, nakat-on siya pagka masinugtanon. Ug mao ni ang hinungdan nga nagantos siya. Ligi ay mong tupad na masinugtanon ka o masinupakon. Hay may daling magantos ang masinugtanon o ang masinupakon? Ha? Galibog na mo. Kay kanara bang mga masinupakon, sama anang masinupakos balaod, hayahay biya kay sila usahay. Kung dili man usahay, murag kanunay. Kay tanaw nimo bisan karon sa atong panggobyerno, kanang mga masinupakon sa balaod nga mga government officials, mga kurakot kaayo, sila ba yay naghawd karon? No. May kay sila mo tabi, murag yung tarong kayo ba, bisang nahibaw nagutagod nga daghan kay sila binuang gibuhat. Tarong kay sila mga naong niya, okay kayo, daghan kay sila kwarta, makapalit pa sila mga mahalon kay mga sakyanan, daghan pag yun. Niya nindot sila pagkaon, nindot sila balay, dagko pa kay sila ranggos katilingban, balik-balik lag lingkod sa dagko kayong posisyon. Pero kaning mga magtinarong, priso pa, mapaphapang. Saman, hay may daling magantos ang matinumanon o ang masinupakon. Nauna, nga daghan kaayo nga dili gustong mutuman sa balaod, maginoo man nga balaod or balaod inisyuta. Labi na kita mga Filipinos, sad to say, batasan na to ba? Basta naa gani ibalaod nga ipatuman, ang una ginatong hunahunaon unsaon pagsupak, unsaon aron dili ta masakpan, mao ginay una. Bisag kamo tagaan tag buhis, unsaon ka makaminos taning buhis, no? Kana gid yung pagminos. Tagaan mog balaod nga palit mog slat. Balaod ba na? Ay di na balaod, oy hangyo ra ng slat nato. Di na balaod. Pero kanang balaod sa balaod nato sa dinhi sa simbahan ba? Nang pananglitan kasal gyud. Kasal. Unsa may buhaton? Magtipon-tipon. Nya, moingon dayon nga damo sabot ra ng Ginoo eh. Nya, nasay kinasal nga mga bit or napugos og pakasal kay ang magpakasal gyud unta kanaman untang limpyo gyud ang hunahuna. Wa ma-pressure ba? Mabitan ang unang pangutanas kasal, moingon din, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton? Pasabot wa ka napugos. Pero daghan kay nagpakasal tungod kay namabdos. Nga inigabot na sa kuan, igabot na sa panahon nga di na gyud magkasinabot, magbuwag, inigkabuwag na makakita og bag-o, makauban sa kinabuhi. Nya mao na gyud kuno to ang right person. Nya kay di naman pwede makasal kay na naman sila'y kasal, moingon dayon ang simbahan pag-apply o sa og nullity, declaration of nullity. Pila man sad na padre? Mga 30,000 ngadto 50,000. Unsa man sa nakadugayon? Mga 20 years tingali, 10 years. Uy, kadugay gud ana. Wa gilaing paagi padre nga madali. Ana. Mo na yatong style, mangita gitag paagi madali.
Nga ighuman na pa di mana adili mo apply sad ka sa kuan gyapon sa civil court. Hoy kadugay ba di ana pa di. May kay ingno mangano sa nagdali-dali kag minyo. O di ka kahibaw ana. O tana kana akong kaslon moingon dayon ko kahibaw ba kag unsay epekto kamo nahibaw ba mo unsay epekto anang inyong kasal? Di na mo pwede magbuwag. Nya kung magbuwag yun mo file mo naliti sa civil court o sa simbahan, dako kay gasto. Nya dugay pag yun mahuman. Hasol pag yun kaayo. Muna tarungan ninyo minyo. Mosupak yun. Kay mamasin ba mamasin. Nilingay mong tupad. Hinawa ka masayop sa imong pagminyo. Hina ka no. Nawa ka masayop. Mga igsoon, wa man gyud sayop. Pero ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kauban gid ana ang kasakit. Kung makigbuwag ka sa imong asawa o sa imong bana, or muundang ka sa pag-alagad sa katilingban, masimbahan man or maggobyerno, or mupatunhay ka sa hustisya, sama ani karong mga rally nga gitawag karon ay mga rally kay magpatunhay sa hustisya, masakitan gid ta. Masakitan kay ang kamatuoran sakit gina siya. Kana lang imong naong daan nigtan-aw nimo sa amin. Kakita kas kamatuoran, magkabuang kag hid-hidoy bisag unsa nalay imong ipamutang aron imong adjuston ang kamatuoran, maglisod kag dawat. Naong pagani na nimo. Naong ginani mo ba? Maglisod kag dawat. Bekin sa gid higid nga makadawat gyud imong natural nga naong taas ang kamot. Nawa, di ba bati kay mog naong. Pero gusto jud ka nga maarang-arang kanang dili kay ka masakitan, kanang daygon ka, adaghan kay kagastuhanan. Kana lang pagdawat nimo sa imong kauban sa kinabuhi, imo maginang pinili asawa ug bana, ambot kapila na ka mo nasakitan, bekin sa gyud dinhi mga asawa habi or bana nga wa gyud masakiti, wa gyud makayaw-yaw sa inyong kaubas kinabuhi ta sa kamot. Mayo kay naay duha, ambot tinuod basag kana. Hinaot pa unta. May lang naay duha. Wa gyud mo kapangaway, wa gyud mo kayaw-yaw, istorya. O wa man nimo mapagawas, imong giutong-utong. O wa nimo gipagawas bas imong yaw-yaw, imong giutong-utong. Ana. Mo na naagin ang kasakit. O unsa may attitude sa tinuod nga naay Diyos nun na kasing-kasing sama ni Maria o ni Jesus. Gitawag na natog pag-antos. Muna si Maria ni ambit sa pag-antos sa Ginoo. Ang Ginoo pwede ra gyud dili masakitan, pwede ra gyud dili mag-antos kay nga naman gamhanan gud siya. Pwede ra gyud nag-usa ka ana sa kamot mausab na ng sitwasyon. Pero nganong niagi man gyud ang Ginoo sa pag-antos, nga nikuyog sad si Maria tungod kay ang tinuod nga solusyon sa kasakit mao ang pagpas-an ni ana ug wa gyud reklamo nga pagpas-an. Kana ra gyud solusyon, pero atong dali-dalion lisod kayo. Sama anang pragod ana katong atong idsawan. Di man ko maingon nga wa to'y balyo. Dako man sa tog balyo nga ato yung gipa talsik ang diktadura na leader. Pero kung ang atong tumungan nung gipatalsik to, kay di na ta gustong masakitan, ni balik ang kasakit. Di ba? Idsato na sa ta. Unya, maurag yapon. Ni balik. Hangtod karon ni balik. Nga naman, ang ato manggong gipatalsik, ang atong gitangtang, mao ang tao nga naghatag na tog kasakit. Ang tao ba nga naghatag na tog kasakit, mao'y atong gitangtang. Pero ang wa nato tangtanga, ang atong sala, nga mao'y hinungdan, nganong naay mga tao nga maghatag og kasakit, tungod na sa iyang sala.
Pananglitan, kanang korupsyon. Unsa man ang korupsyon? Kanang kuhaon nimo ang dili nimo kwarta. Kana bang dili imong kwarta, imong kuhaon? Be, lingi ay mong tupad, ignawa jud ka kapanguhag butang nga kanang dili imo. Iing na ba, na sa imong kinabuhi, wa jud ka kapanguhag butang nga kanang dili imo? Kana palang parking? Ako hisgutan mo, kana palang parking ba? Mo parking ka sa public road, himuon imong private parking area. Unya magrali-rali ka dito kay patalsiko na nimong nangawat kuno hig billions, kanang imong piso-piso, kanang imong 100, 1,000, mao ba yan ay mahimong dako? Kung ikaw say makalingkod dito, ikaw say mangawat, ngawat nga ka ng karsadang gamay kayo, imo pa mangganing kawaton. Di ba? Muna ingos Kristo, una ka mukuha sa puling sa imong isig katao, siguro asang nakuha na nimong troso nga naa sa imong mata. Na siya kuyaw. Kaming mga pari, muyaw-yaw mi anang korupsyon pananglitan. Kanya, kumusta man sa dangamong pagdaas parokya? Mga obispo, magyaw-yaw bahin sa korupsyon, kumusta man sa imong pagdaas sa imong diocese? No? Apil na mga madre. Ano di man nato sila i-apil? Muna naingos Kristo, kuhaa usa ang troso sa imong mata. Wa ka ta magpakaron ingnon. Maubot atong dihay obispo nga nagrally kay unfair labor practice. Muto bagsad ang naa sa gobyerno. Bishop, kumustang inyong mga labandiras parokya? Inyong mga driver, sakto sweldo, saktos benepisyo. Hilom ang bisyap. Chika pa ang mga nagtrabaho sa parokya. Sakto sa sweldo, saktos benepisyo. Tubag. Kumusta imong maid? Kanang inyong katabang sa balay, sakto sweldo, saktos benepisyo. Tubag. Kanang imong trabahante sa imong kanang imong asyenda, saktos benepisyo, saktos sweldo. Mao na. Nya muyaw-yaw ka dito, patay ta. Ayaw mo pagkabit-kabit. Nya kumusta man ka? Wa sa ka magkabit-kabit. Apil na ning nagwali. Mao ni siya ang atong i-check. Ug masakitan ta inig atubang natos kamatuoran. Si Maria, si Jesus, tinuod gid silang way sala. Pero nganong nag-antos man silang maayo kay nahigugma sila sa mga makasasala. So ang tinuod nga kasakit di ay kanang moambit na ta sa kinabuhi sa mga makasasala aron ato silang dadon sa kaluwasan. Muna si Maria gipapuyo tipon sa makasasala ang disipulo ni Kristo na makasasala sang otro didto gipatipon si Maria. Si Jesus gikas langit ni tipon natong mga makasasala. Si Maria sad nga putli way sala gipatipon ni Jesus sa makasasala. Babay, kini ang imong anak. Ug sugod ni adto mitipon si Maria sa makasasala aron kita makat-on unta nakamausad tang mupuyo tipon sa mga makasasala. Nganong ni amantay daghang projects dinhi. Nawa gi halin-halin ang slot. Magamay raghalin ang slot. Nganong daghan makitang tao dinhi manimba, sobra man tas tag libo kapin musimba kada misa. Dul-duol 1,000 Pero inigtan-aw na to sa slot, di man kaabot og 200 ang halin. Na 100 pesos raman unta ni. Ngano man? Corruption, corrupted mind. Ug unsa man ang corrupted mind? Ang kwarta ako, ang trabaho inyo. Ang kwarta ako, pero ang paghago inyo na.
Mo na corrupted mind. Mo na ato mga leaders sa gobyerno, dili tanan, pero naagyod ubay-ubay. Ang kwarta ila, ang baha ato. Ang kwarta ila, ang pagkakuwang sa healthcare ato. Ana. Ang kwarta ila, ang kamahal sa pamaliton tungod aning mga binuang sa ato mga presyo ato. Ana na sila. Nya unsa may itong buhaton? Masuko ta nila. Dili. Masuko unta ta sa corrupted attitude or kaning sala sa korupsyon. Muna magantos kita kay mo padayon man tagpuyo tipon sa mga makasasala ug mauni ang tinuod nga revolusyon kana bang magsugod sa atong kasing-kasing. Kill the sin in your heart before you kill your fellow sinners. Condemn the sin in your heart before you condemn your fellow sinners. Ilingay mo tupad. Ing na din adyo ko muundang og palit og slap. Tingna. Baka ako makagsulti. O tanawa, wa dyo ka kasulti. Nga naman, kay corrupted man ka. Tigumon usa kuning kwarta ngigagod. Ako sa ni. Una pa na sila, ako usa ni. Nana man na. Og mao ni si Maria model nato, dangpanan nato. Pero dili tungod kay iya tang hupayon sa atong kasakit kay mawa na ning mga taong naghatag natog kasakit. Ako sugod ko ni serve og simbahan, abisan pa nga ni gwapa ko ni serve simbahan, eskwela pa ko. Grade 1 hangtod na lang yun karon kanang kasakit kanang mga tao nga maghatag na kog kasakit naagid na makahila ko usahay, masuko ko usahay, pero ang ako yung desisyon di ko muundang og higugma nila. Nothing gonna change my love for you. Adi mo to? Bala mo diya. Oh, di ta kalikay bisag ihatag na nato tanan. Aron lang yun malipay. Musmay lang inighatag nimo ana, mo pasalamat igtalikod buko-bukoho na sad ka ana. Nya magayo-ayo na sad nimo na ipanginahanglan, hatag na sad ka. All out yu ka mo hatag, inighuman buko-bukohon lang yapon ta. Si Jesus hastang iyang dugo katapusang tuos dugo, patay na ko siya, gidunggam na iyang kilid, naagas ng dugog tubig, hangtod karon gitamay lang yapon si Jesus sa kalibutan. Di ba? Di kita kalikay. Muna, ayaw na lang nagkontraha ang makasasala, siguruan na lang kontra ang sala. Samtang naa pa kay sala, do not expect na malinawon ang kalibutan. Magubot lagi ta kay manggawas lagi ng epekto sa sala. Pero ang imong kasing-kasing sama ni Maria wa nay sala, sama ni Jesus wa nay sala, bisag mag-agas pang imong luha malinawon imong kasing-kasing. Bisan paganig magbitay na ka sa cross malinawon imong kasing-kasing. Ug mao na nahitabo sa atong mga martyrs, Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, Santiago Apostol, malinawon bisan pag gipang-ihaw na, gipang-torture na. Nga naman, nawa naman ang kanigyong gitawag na tog source of pain nga mao ang sala. Ang sala lamang gyud source of pain. Wa may lain.
Muna siya. Last na lang lingi sa imong tupad. Nila, lingi ba? Ing na sugod karon, ing na ba? Na sugod karon, din agyod ko mo reklamo. Ing na ba? Nindog na ta.